guys, good morning. Ako ng thermometer para pasa naman sa company. Ngunit ginagawa na taga-buntag araw-araw sa akin 36.2. So picturean namin sa line, pasa namin sa picturean namin sa line. So ni Sen pakuga ay isang pagkaon na almusal. Sana na ay kapiwis ko lang. Kaya ilang araw na wala kaming kape. Okay, gozaimasu. May kape. May kape pero bugnaw. Yeah, kape. Sakto gyud sa pila na kadlaw ay kape ba. Pero bugnaw ng kape na ano na. Kape latte. Oh. Kape latte. Binili niya po. Bugnaw lang kung pan. Onigiri, mesado. Muna nga mo almusal na sad sa ikaduang adlaw na mo ani. Kaon ta guys. Guys, tudloan na mo sa pag ano sa ano ni na ano ko na buksan. Pag makapalit ka mo makadto mo Japan, makano mo onigiri sa mga super sa may ano ni mga convenience store. Kita na may aro guys. May aro dere sa babaw. Gision mo lang na guys. Naa mo gision na laon na guys. Pagkatapos naon nimo bunluto na guys na wala pagkaon sa onigiri. Pwede mo tanan ko on pwede oh. Na guys na muna pagkaon sa onigiri guys. Na nisudan guys na mula mo sa mo pan kami kayo galing bugnaw ra kay guys. Kape gyud. May pan guys, nay palaman. Tabi kayo. Hurot ko na ilabay ng patuloy. Sa motoran, konto ng koleksyon guys. Hurot na labay na sa gawas. Manglimpyo ko karon guys. Vacuum ko na. Tapos na ko guys, limpyo. Ang kabang ko yung naglubo. Ang bago. Hindi na amoy sabi nga guys.